Ikaupat nga pulong. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang upaambit sa pamalandong sa ikaupat nga pulong mao si Reverendo Padre Ralph de la Pieza. Usa siya kabatanon nga pari nga sa kasamtangan nagtuon sa balaod o Civil Law Studies. Kani ay siyang nahimong chaplain sa Cebu Doctors Hospital ug karon ana magpuyo sa Spiritual Pastoral Formation Center sa aton Archdiocese. Bisan man sa kalinghod sa iyang pagpangalagad, maikagon siya nga miduso sa pagpahimugso ug bag-o nga mga dioceses. Usa ka sakit nga kasinatian nga mahiaguman sa usa ka tawo mao ang biyaan. Kasagaran o di ba kaha kitang tanan adunay kasinatian nga gibiyaan. Gibiyaan sa hinigugma kay nakakita o nangitag lain o di ba kaha gipangita ang kaugalingon. Gibiyaan sa inahan tungod kay nanimpad sa laing nasod. Gibiyaan sa amahan tungod sa kamatayon. O bakaha gibiyaan sa usa ka mahal sa kinabuhi sa kun-unsa mang rason. Ang matag pagbiya adunay kasakit nga nahalakit. Ug sa maong pagbiya, wala ka ba makapangutana? Nganong gibiyaan mo ako? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Mateo Kapitulo 27, versikulo 46. Daghan sa atong mga kabatanunan ang makarelate ani. Tungod kay nauso naman karon ang ghosting. Bag-o nga pulong nga nitumaw sa atong panahon nga ang buot pasabot nahanaw lag kalit ug wala gani nagpahibaw kun asa ni padong. Sa dihang gi-ghosting ka, wala ka ba makapangutana? Nganong gibiyaan mo ako? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ako man usab, biniyaan. Nakaingon sad ko ni ining mga pulunga, ni adtong higayon, diin, hilabihan nga kalisod, ang akong nahiaguman, sa dihang nitaliwan, ang usa sa akong mga ginikanan. 12 anyos ako, sa dihang namatay, ang akong amahan. Tungod niini, nahimong dili sayon, ang akong kinabuhi. Ultimo ang pag-eskwela, kay nahimong damgo na lang, ug lisod kaayong kabuoton. Usa ka labing sakit nga akong nasinati kaniadto sa didto pa ako sa seminaryo, sa katong padung ko og kaligo, apan wala na ko'y sabon. Dili tungod kay wala ako kapalit, kundili tungod kay wala ko'y ikapalit. Naligo ako, ngalunlun tubig, ug walay sabon. Samtang nidungan usab,
sa pagtagaktak ang akong luha sa pag-agas sa tubig. Sa tumang kalisod nga akong giagian o giagian sa akong banay, niabot sa punto nga akong gibasol ang akong amahan ug ako nakaingon, amahan ko, nganong gibiyaan mo ako? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Usa sa akong mga kasinatian, isip chaplain o pari sa ospital, kay dihay usa ka bata nga pasyente, mga 9 anyos. Ako siyang giduaw sa iyang lawak didto sa ospital. Sa akong pagpakighinabi kaniya, ako siyang gisultian nga dili siya angay mabalaka tungod kay pinangga man siya sa Ginoo. Apan, mga igsuon, ang maong nagmasakiton nga bata, puno sa kasagmuyo, nitubag kanako. Sayon rakaayo na nimo masulti, Padre, kay pinangga man ka sa Ginoo. Wa man ka nasakit. Ako ani, Padre, kay gipasagdaan ra gyud sa Ginoo nga mag-antos. Mga pulong nga gitagik sa kalisdanan ug pag-antos nga susamag bangkaw nga miduslak sa akong dughan. Wala ako makatubag sa iyang gisulti kanako ni adtong tungura, kay mauman kadtoy iyang nakita nga iyang kamatuoran. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Mga pinalangga kong mga kaigsuonan, ang matag pagbiya adunay resulta sa matag biniyaan. Adunay mga biniyaan nga wala makadawat sa pagbiya. Maong diha sa kadesperado nakabuhat og mga dili maayo. Adunay mga biniyaan nga sa ilang kaguol nahitumpawak sa mas lawom pa nga kadaot ug kaalaot. Adunay mga biniyaan nga nawad-an sa pagsalig sa uban o di bakaha nawad-an ug pagsalig sa ilang kaugalingon. Nganong gibiyaan man ko, di ba di ay ko igo? Dili ba di ay ko pinilangga? Mga igsuon, ang labing sa likwaot nga huna-huna, mao ang panghuna-huna nga kita o ikaw gibiyaan sa Ginoo. Gani, diha sa akong pagkapari, sa akong pagpaminaw sa mga suliran ug mga kasakit sa mga tao nga akong gialagaran, akong nakita nga tungod sa panghuna-huna nga sila gibiyaan, nakabuhat sila ug mas dako pang mga sala ug kaalautan. Gani, moabot sa punto nga ako makaingon nga ang mga sala sa mga hamtong sa kaniadto nahimong mga sala na usab sa mga kabatanunan karon. Ang kaniadto nga kasagarang sala sa mga batanon nahimo ng sala sa mga bata sa panahon karon. Kun kaniadto, ang nahimong problema mao ang teenage pregnancy, sa pagkakaron inanay ng nahimong child pregnancy. Usa sa mga rason niini
maong ang huna-huna nga tungod kay wala man ang Ginoo. Tungod kay gibiyaan man ko ug pinasagdan man ko sa Ginoo. Ang ikaupat nga pulong nagkanayon, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Pulong sa pangutana nga tinukmod sa hilabihang pag-antos ug kasakit diha sa krus. Mga pulong nga nalitok ni Jesus tungod sa tumang kasakit ug pag-antos. Words of desperation were uttered by Jesus because his suffering was real. The pain was real. Just like your own suffering. Just like your own pain. Sa atong pagpahimug-at usab, sa atong tema niining tuig 2024 nga nag-ingon, gikan sa kilid nga samaran ni Kristo ang simbahan na himugso. Mga igsuon, ang simbahan na himugso gikan sa kilid nga samaran. Samaran sa Jesus apan diha sa iyang pagkasamaran, siya ne pahimugso gihapon sa simbahan. Ang pagkahimugso sa simbahan niagi og kasakit. Nahimugso kini tungod sa pag-antos sa Ginoo nga nagpakatao sama kanimo. Dili ba nga sa atong giagian karon kabahin sa pagbuswak sa sugbuanong simbahan, aduna usab kini mga pag-antos ug kasakit nga kinahanglan natong sagubangon aron ang pagkahimugso sa laing duha ka mga dioceses. Akong usbon, ang kasakit ug pag-antos kinahanglan natong sagubangon aron sa pagpahimugso o sa pagkahimugso sa laing duha ka mga dioceses. In the process of birthing of the new dioceses, we have seen and we have felt the pangs of birth. We have suffered and we are greatly pained, but it is necessary so that water and blood shall gush out for the many. Mga kaigsuunan kong kaparian ug mga layko, ang sugbuswak lakang dili aron pagbiya, kundili lakang aron pagpaduol sa mas nanginahanglang katawhan. Gikan sa atong pagkasamaran, isip sugbuanong simbahan, atong mapadagayday ang simbahan ni Kristo ngadto sa mas labi pang nanginahanglan. Ang sugbuswak dili lakang sa pagpalayo, hinuon ang sugbuswak lakang ni Kristo sa pagpaduol ngadto sa hinigugmang katawhan. Sa dihang makagawas na ang bata
nga nagmasakiton sa ospital. Sa katapusang higayon, ako siyang giduaw. Sa iyang pagkakita kanako, nipahiyom siya ug nagpasalamat. Apan, ang mas labing makabuluhanon nga mga pulong nga iyang gisulti kanako, mao kini. Father, wala gyud ay ko biyai sa Ginoo. Giayo paman ko niya. Maayo gani, Father, kay gihatagan niya og strength si Mami aron mo atiman kanako. Salamat sa imong Ginoo, Father. Kaanindot pamalandungon nga sa iyang nakita ang Ginoo diha sa iyang inahan nga maoy ni atiman kaniya. Iyang nakita ang gahom sa Ginoo nga midagayday diha sa iyang mga ginikanan. Ang iyang huna-huna nga siya biniyaan sa Ginoo na bag-o tungod sa paghigugma ug sa makanunayon nga pag-amuma sa inahan. Sa akong bahin, dako usab kaayo ang akong pasalamat sa Ginoo. Sa pagbiya sa akong amahan ug sa akong paglitok sa mga pulong nganong gibiyaan mo ako. Grabe nga kalisod o kasakit ang akong nahiaguman. Apan, klaro og tataw alang kanako karon nga wala ako pasagdi sa Ginoo. Ug sa tinuuray, wala gyud ay ko niya biyai. Pinaagi sa mga tao, kaliwat ug bisan gani dili kaliwat, nakalampos gihapon ko sa pag-eskwela. Ug gani nahimong pari sulugoon sa Dios aron sa pagpakita sa iyang pagka maunungon. Tinuod ang akong panaw kay lisod, ang akong panaw puno sa kasakit. Gani, gisagpa ko, gitamparos ko sa grabe nga kalisod ug kahigwaos. Apan diha usab ang Ginoo sa akong kasakit. Diha usab ang Ginoo sa akong kalisod. Akong usbon mga igsuon. Diha ang Ginoo sa akong kasakit. Diha usab ang Ginoo sa akong kalisod. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Pangutana nga klaro ug tataw ang tubag. Wala sa kinaiya sa Ginoo ang mamiya. Siya makanunayon nga nag-uban kanato. In the reality of your pains, in the realities of your sufferings, God suffers with you. You might not see it now. You might not yet recognize God in your pains and in your sufferings, but He is present. He is not far. He suffers with you. Mga pinalangga kong mga kaigsuunan, ang tubag sa pagtuaw sa kadaghanan kanato nga mga biniyaan mao ang pagpakita sa buhat sa Ginoo nganha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Sama sa inahan nga makanunayong ni atiman sa iyang nagmasakiton nga anak. Sama nga sa mga tao nagmatinabangon kanako
ug ngadto sa mga ilo, anaa ang Ginoo. Sakit pamalandungon nga adunay pipila kanato nga nabutaan ug nagdumili sa pagpaila kaniya diha sa atong kasakit. Sa laing bahin, pipila usab kanato ang nagdumili sa pagpakita sa Ginoo ngadto sa uban, pinaagi sa atong mga maayong buhat. Apan ang hagit sa matag usa kanato mao nga kita mupakita sa presensya sa Ginoo ngadto sa uban, ilabi na sa mga biniyaan. Your presence is the presence of God. Ikaw ang tubag sa Ginoo alang ni adtong mga biniyaan. Ikaw ang presensya sa Ginoo alang sa mga hinikawan. Ikaw ang anak sa Dios nga iyang gipadala aron mo padayon sa nasugdan na sa iyang bugtong anak nga si Jesus. Wala siya mubiya, ang Ginoo makanunayon. Gani si Jesus niingon diha sa Juan kapitulo 14 bersikulo 18, dili ko kamo biyaan. Mga igsuon, ang Ginoo anaa sa matagtakna. Siya diha sa kagahapon, siya anaa sa karon, ug siya anaa sa umaabot. Unsa pa may imong kalisangan kun ang Ginoo anaa sa kagahapon, karon, ug umaabot. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Amen.